Dead on the spot ang usa ka rider samtang naa sa talandugong kondisyon ang duha ka mga angkas niini human mabanggaan sa usa ka van sa barangay Colo, Molave, Zamboanga del Sur kagahapon, Abril 7, 2022 alas 5:05 sa hapon. Gila sa mga otoridad ang mga biktima nga sila Jason Dangkala na 40 anyos, driver sa motor samtang ang mga angkas nga sila Genevieve Espatero 36 anyos ug Tricia Dangkala 18 anyos nga pulos mga residente sa Upper Timona na Dumingag, Zamboanga del Sur. Subay sa investigasyon, gikan sa Sikayab, Zamboanga del Norte ang van ug pabalik na unta sa Eastern Bubungan, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur nga gimaneho sa usa ka Vicente Lumen Rama Jr. dihang nakasugat niini ang motor nga gimaneho sa mga biktima nga pauli sa lungsod sa Dumingag apan tungod sa kadanlog sa kalsada kay kusog kaayo ang ulan niadtong tungura nawad-an og kontrol ang driver sa van hinungdan nga mitabok sa Picas Lane ug nabanggaan niini ang motor. Midiretso pa ang van sa usa ka balay daplin sa kalsada ug nakaangol pa kini sa duha ka babae nga sila Marilo Montalia ug Fe Villamor. Gipangtambalan sa ospital ang mga biktima samtang si Rama nitahan sa iyang kaugalingon sa mga otoridad nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple serious physical injury. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.